that is me, Sheng. So, day, nagluto ko ng fluffy cupcakes. Ako jud gilantawan day unsay itsura kalabasan ba. Let's see kung luto na ba. Ako na siya day gisaguran og coffee day para may kalami-lami ba. Mo nang iyang color kalabasan. 20 to 25 minutes na ako siya gipaluto. Init kayo day ato lang taon day kung luto na ba siya day. Ibasin ato habuon wa pa di ay. Okay, dyan ko muna. Diri na part day kahapi ko day kay grabe niya sa kasmooth day o ka-floppy. Pwede na siya laksu-laksuhan day mo untol jud kanana day. Wa man ko'y toothpick day. Kanang bang gamay ba na stick ra day para tanaw nato kung luto na ba or di. Pero wala man siya nupikit day sa tinador day. So that means luto na siya day. So gihabo ako na sabkat tong isang dako. Sobra man to siya. Ako na lang gibutang day sa kanang square nga shaper. Makahappy jud day. Kay first time na ako galuto ani day niya. Para sa ako day, okay na siya day. As a first timer day. Ako patalaw ka mo day kung unsay iyang maingon. Lami ay. Lami kayo?